Say you never go away. So right. Oh, may hapon. So may hapon na diyo dia guys. Mga amigo to. Bulong si siyang kasing. Manulong di mig kasing dia guys. Mga isog dyan yung mga tao. Bossing konjinan no? Alakan din konjinan. Similar. Bago kay silpo na. Hati, suka mga batay. Oh. Bahaw. Guys, sugdan lang sa game pa natin. Kani bata sila. Ibul-bul mo na sila diri guys. Giapsan dayon no? Ngigo din ni mga bataan. So, ako ni amigo ng baka. Oh no! Stop it. Get some help. Sugod na guys. May ko din ang baka ron. Nah, nabuta mo naman kita siyang kasing. Nah, ito na yun niya pagtubang mo. Mani. Jangan. Ari mati ubar tas. Biar itu warna lo ya. Yang ego ini agak tentang cara menjelaskan. Batai, jauh. Lah. Lah apa dia kan? Ismail siapa? Saya feelings nga. May feelings sa mabalik kag pagkabata. What? Kawai, saya feeling sebagai nangkasing kawai. Ah. Naguba din na bay. Oh, dia. Agay. Yuta naman na iko. Nani? Ini helmet ang mati. Hingigo aja ganing kauban ganing usang tao.
Kayuta pati igon. Asa ko na tong isa? Kanis pala yan. May pinakagamay kasing guys. Maliit. Tuyok man. Saan na yung pisinan? Na. Yun ang baka ba? Butalo. Ala. Bumbatastik, bumbatasta. Dali, dali. Yun. Okay. Kita-kita mo to. Asap. Ah, iya mga diri dahil. So, itong kumusta ko na itong amigong baka. Uy, ma! Ay, kadlok na ko, ma! No. Ay, kadlok na ko, ma! Mama! Guys, nakita na maak. Namaak na. Maak mo na. Smash. Wow. Sida at kadili. Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. Charan!